Pawamar ba kong jersey, pre? Ha? Duwa lagi na morong gabi wa ko'y masuot. Kukuan ka ng... Ay kung ingna nga di na po kapahuwam tungod sa kabahos kong ilok. Aw, musugot man ko pre nga imong huwaman. Pero, usa ka kondisyon. Unsa man pod na? Abuga una to mga insect sa West Philippine Sea. Total, isog man kay kagbaho. Talagsaon ragid kaayo ang fighting spirit ni Istoy, oy. Nga no go nakaingon ka ana bay? Tiyaw mo na bay? Nga may ambak man si Istoy sa eroplano bisan way parachute. Mao ba bay? Og ako pa ato, dili jud ko makahimo. Labaw na siguro ikaw. Aw, ubay, oy. Kalisod na mo amba ko ginoplano, nga dili magparasyot. Mo lang. Pero time para good. Asa man pug ka ng balita, bay? Aw, didto ra pod sa iyang haya. Ayo, pre. Naa ba ka diya sa solding inyong bay? Sod lang dire, pre. Naa mo kay nga nagatang sa inyong pultahan, pre. Ay, ayaw ka bala ka na, pre. Kay di man namang hilabot o gwapo, god. Mao ba? Mao mo lang. Sige, masuod na lang ko. Uy! Nga naman pre! Kaisog ba sa mga iro? Ingon ka! Di na mahilabot o gwapo! Balik lang sa mga agay, pre. Ha? Nga naman! Kuhaan mo, god, pre. Di ba ko naganahan ng mga taong pilingon? Ay! Free drinks in the house.